karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Uy, ito na sa'yo problema. Ayaw, mapagtula ko, ayaw. Bro, nga to siya? Ambot. Datlok ba siya na to? Mura ba siya nakakitag abat? Nikalitrom gid siya, no? Wala, oy. Oo. Kalit mo lang. Naglakaw naman to siya nga murag lawom ang giuna-una. Murag tabay ba? Murag tabay. Betay. Ano niya? Doon na ko, huwag siya makabantay na ako. Niya ako na siya gigrit. Mura. Muna ba hino siya nakakitag abat? Hala no? Puting hadlukan niya pag-ayo eh. Sa mo ta pagdoon ni mo? Bag-una sa din niyang gimmick. Klaro kayo. Gimmick, you mean para pagkuha si mong atensyon? May lain pa ba? Apil di ako. Para di ko no hay obvious. Aw, uno, posible sab. Pero bro, murag genuine man ka itong iyang kadlok. Kanang, murag dili man to acting. Bro, Legit man to. ingon ana siya kamayo mo act. Very realistic. Very convincing. Mo ba? Acting lagi ka to? Hello bro. Believe si Chisa bro, 1 week. Mao ba? Feeling na ako no? May problema gid siya. Og na-bother ka? Curious lang. Aw, tumaw, susiya. Concern mo ka. Susiya na yun. Oh. Jo, may tuyo ka? Onya na lang. Busy man ka. No, di ko busy. Si Mona tong nanawag. Nagpahibaw nga believe si Jessa og 1 week. So, unsa may tuyo sa akong pinangga nako? Shuy! Makadungog ang mga katabang, uy. Ngano day makadungog? Shuy, pagbugal-bugal di agud. Wa mo ko mabugal-bugal. Okay. Okay, shy pa ka. Nagsabot ko. Unsa day mo tuyo? Gichatan ko sa taga-simbahan. Nag-remind sa atong meeting ni Father Lidio. Meeting? Ang about na sa atong kasal. Na-mix up na ko na. Ni-donate man dito atong last na itong bag-adto niya, no? Sorry. Sorry, wala ko tayo, Bisip-on ka? Take na yun og vitamin C. May naman akong daghang tubig. Labad mo, oh? Gamay. Tumara ng daan og paracetamol. May naman akong tubig. O niya, mapahuway ako. Bawaran eh. Patuog na ako. O niya na lang kumutumar og tambal kon idigmatan ako na ari gapon ni. Okay, sige. Okay, pamuhay na dito. Ihato doon di ka. Unsa ihatod uy nga adto ra mo ko sa taas. Excuse ni mo. Masya, pagod gihapon siya, we. Tuog ko na lang gid ipi. Mawagtang na tingali ni ko na makapahuway ra ko. Oh. Hain man ko. Murag pa ko pa man ko ato nakatuog. Huh? Ni ako sa Dream World? Hoy! Tumboy nga kulgatan! Jessa? Ikaw na? Yes! Ako ni. Sa katapusan, nag-abot na yun ta nga kita randuhan din sa Dream World.
Ikaw? May buhaton ako? We. Usay we! Ha? Nagtuo kang nagkomedya ko? Pwes, dili ko komedyante, Jo. O wa ko'y plano nga mangumidya, labi na nimo. O kung sa masagahi mong mabuhat ako? Daghan kong mabuhat nimo. Nakakita kay niya akong gikuptan nga espada? Mauni akong gamiton sa pagputol sa imong Ano may katawa ka? Kung kamahadong ini espada? O nagtuo kang dili ka tinudon? Okay. Buhata. Ha? Naibawon ako. Nagsalit ka nga dream world ni. O plano nimo nga mo matalang dayon inigunat nako. Wag na sa kahuna-huna, Jessa. Kay gusto pa ko musuri din sa Dream World. Og mamunit ang mga daghang diamonds nga nagkatag lang sa yuta nga murag mga bildong buak. Ha? Dili ka makapanghilabot, ana. Mag-agi ka na ini akong espada. Maunay akong gibantayan. Mao ba? So ayan akong punit ha. Oh. Nakapunit malagi ko. Oh? Tanawa. Bullshit! Oh. Imo gyud kong gi... Oh. Unsa na? Wa man lagi ka makalihok. Nganong dili ko makaliho? Tungod kay usa ka karibulto. Unsa? No. Yes. Ribulto ka. Estatwa. Revolts. Estats. Visit ka, Jo. Gawa na imong damgo. Ay, nakatawa mo ka? Mateo? Anong naamang ka? Wait. Matiyo na sa lagi mo tawag na ko. Mati. Nganong naaday ka? Tumuda na ang imong pagsig, pangatsi. Kino, vitamin C. Tumarada yun. Water, Salamat. Di naman di kainit. Wara lagi ni. Di nalabad mo, Dili na. nakatuog mo sa gagmayo. Mga 2 hours ang mong katuog. Ha? Uy, Ano na siya maka? Maayo kay nagmata na daay kini si Jo. unsa man na la? Nagtimpla kog luya, limonsito ug honey. Init pa na. Imna na inig taod-taod kanang di na kaayo init ba? Bago rin ako siya gipatumaro og vitamin C, Lola. Ay, okay ra na oy, di na makaunsa. Wara ka hilanti, Jo. Wara man lola. Ay, sorry kayo ninyo ha. Taas man di akong pagkatuog. Oh, nganong nagsuri man ka. Sa bagudi ay na. Maikog manggod ta. Kinsa may imong kaikugan, si Mateo. Uy, nganong maikugod taong kaanak niya, nga imo man na siyang pamanhonon. Wa mo ingon si Joe, Lola, nga ako iyang gikaigugan. Unsa man day gisulti ining Mateo? Sultihi ko kay duklon ko ni bahalag nag unsa pay rangguin ni niya. Lola, tanawa ragid ka, Lola. Imo ragid kong ipahiya permi ni Joe. Wa man siya gisulti la. Iya raman kong gidadanog vitamins. Mao ganing naikog ko kay dugay day kong ni mata. Nagpaabot day taon siya. No, siya gyud lagi di ay ang gikaikugan nimo og nireklamo siya nga dugay kang nagmata. Wala, uy, wala. Wa man siya mareklamo lagod. Nireklamo ning kagwang dako. Kagwang. Klaro kaayo nga imo lang gitabunan. Duklon ko ni. Ay, Lola, ayaw, Lola. Ayaw paglihay, ha. Oo. Sula lagi, bro. Wawa lagi na ko.
May pag nagpadukol na lang kong lola. Kaysa nilikay ko nga hapit matumba o gidali pagsagang ni Jo. Ma-imagine gina akong isina, bro. Imbis kay mo sagang sa babae nga padung nga matumba, ikaw na hinoon ang gisagang. Baliha hinoon ay. Kung na ako ato, na, mukatawag ikog dako, ani ay. Siya alagyan Ano mo. ba? May gani, naara sa kwarto ni Jo. Kami lang tulo ni lola. Ya, yun sa ba si tita la? Naon ni unsa ba? Di ka tawa. Buguya kini tita la, oy. Asula gid laging lola oy. Pero pinangga ni mo. Aw. Oo. Aw. Sobra pas pinangga. Sa ako nang gikaingon, bro. Buhaton ako tanan para ni lola. Tanan niya pangayoon nga pwede na ko mahatag. Ako gyud ihatag. Tanan nga makalipay niya. Di gyud na ako ikawang. Ingon ana nako kamahal si lola. Daan pa ko. Oh. Daan pa ko nga tungod lang sa imong lola nga magpakasal ka kang Jo. Daan pa ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!